Usa ka grass owl nga natrap sa usa ka higot sa Kalasangan ang na-rescue sa Municipal Environment and Natural Resources Office sa Pulumulok South, Cotabato. Ano yung report ni Abby Caballero? Malampusong na-rescue sa Municipal Environment and Natural Resources Office kun Menro Pulumulok kining grass owl nga matud pa na trap sa higot sa Barangay Kinili sa Pulumulok South, Cotabato. Matud pa duha ka residente sa maong lugar ang nakakita sa maong grass owl nga daw ng luya. Busa dali silang mi-report sa bantay gubat sa maong lugar. Base sa assessment sa Menro, walay samad ang maong grass owl. Apan posible matud pang pipila na kini kaadlaw na trap o pipila na sab kaadlaw nga walay kaon. Something na parang may mga tali na trap yung paa niya. That's why yun nga, nanghina po siya. Sa karon ginaatiman sa bantay gubat ang na-rescue nga grass owl ug padayon kining ginaobserbahan. Pag hindi naman masyadong worse yung condition niya, another 2 days is good na para ma-release, maibalik na po siya pag medyo malakas na or kaya niya nang lumipad. Ang grass owl nalakip matud pa sa near threatened species sumala sa BirdLife International. Busa importante matud pang pakusgan ang conservation niini. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.